Gidayeg ang usa ka inahan nga pulis sa Trento, Agusan del Sur dihang gipa-breastfeed niini ang baby sa usa ka inahan nga dunay giatiman sa ilang police station. Ato siyang ilaylahon sa report ni Kent Abrigana. Gidayeg sa mga netizen kining usa ka policewoman on duty nga nagpa-breastfeed sa usa ka baby sa Trento Municipal Police sa Agusan del Sur niadtong Martes sa buntag. Meet Police Staff Sergeant Queenie Lee Obongin, 34 anyos, nga usasab kay inahan nga dunay tulo ka anak. Saysay niya, duna matud pay usa ka inahan nga dala ang 1-month-old nga baby niini nga mikuha og police clearance sa ilang estasyon. Dihang taod-taod, naghilak na ang baby. Sumala sa inahan sa baby nga nahurot na matud pa ang formula milk nga ginapainom niya sa iyang anak. Busa, way pagduha-duha nga nagpa-breastfeed si Police Staff Sergeant Queenie Lee, kinsa dunay 4-month-old nga baby. As inahan, pag gutumon ang bata, maluoy gyud ka labi na nga tuwag labi ng hilak. So I offer my help. So ginan ako nga, ma'am, ipadede na ko ang bata. Then nalipay ra pod ko kay ang bata ato nga time, first time pag daw to sa bata nakainom og breast milk. Dako usab ang pagpasalamat sa inahan sa baby kang Police Staff Sergeant Queenie Lee. Gani, nagpampakini og gatas nga pwede mainom ni baby sa ilang biyahe. Para kang Police Staff Sergeant Queenie Lee, importante matod pa ang breastfeeding kay mao kini ang magsilbi nga bonding sa inahan ug sa iyang baby. It is a way also nga mapa-feel nato sa ato ang mga anak nga atang nga mga mother nga nagahatag og love and care sa ilaha. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao